Okay, may adlaw sa tanan for today's video bay naa napunta diri sa nature. So atong gibuhat diri first bay na mahog ta sa mga manok kay magsige man sunod-sunod sa to while taga exercise. Mao pud ni usa nga naka-advantage diri sa nature bay kay makabuhi ta og manok, pero ang naka-disadvantage pud diri bay kay og maglakaw ta bay impas gid atong manok, pero okay ra bay part magina siya sa atong pagpamuhi. Mao na lang ni nabilin sa atong manok bay nga mga survivor kay niagim kun silang sakit. Okay, proceed na ta diri sa atong pinaka main event. So first nako gibuhat diha bay before ko mag-exercise, mag-stretching sa gig ko. Ang purpose niya ani bay para malikayan nato nga ma-injury ta during our exercise execution. Charot, naka-English ta diha gamay bay kay naka-eskwela man pud ta gamay. Sa akong pag-execute diha bay wa ko kabalo bay kung proper ba ni siya o unproper. Kini siya nga trabaho bay perti kining kapuya, pero depende ra ni sa imuha kung mag-exercise ba ka kay pakursuhay ra man kuni siya ang trabaho Mga bagay na hinahangad makakamtan mo yan. Sa sarili magtiwala at mas lalong galingan. Wala kang makukuha kung hihiling ka lang. Dapat mo na yung kilusan kung gusto mong simulan. Before na ko niin nga video mga bay, shout out dai ko kay Corporal Fury nga naana sa Manila karon amping diha idol, og sa mga gusto magpa shout out comment lang mo. Siyempre di gini mawala tong signature.